Matud pa ni Apostol Juan, kay ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, ug ang pangibog sa mga mata, ug ang garbo sa kinabuhi, dili iya sa amahan, apan iya sa kalibutan. Ug ang kalibutan nagakahanaw, ug ang mga pangibog niini. Apan siya nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios, nagapabilin sa kahangturan. Ang inadlaw-adlaw nga kalanon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 2, tudling 16 ug 17. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong suginlanon. Matilde! Matilde! Grabe yun di ay kamangtas ang akong friend. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining suginlanon. Ang mga kaliwa! Grabe kamangtas ang akong friend. Unsa pa'y mga hitabo, Mama Amanda? Matud pa sa kalag ni Nanay Tarsila. Ipiling ko kanimo ang kabilin sa mga kaliwat sa mga dinomiya, batok sa mga kaliwat sa panuyaw. Ang upat talinigin nga gibaligto sa imong hawak, mao ang lig-on mong tigpanalipod. Ang kilamoy ni mo, Amanda, mao'y dagon sa talagsaong abilidad sa atong mga kaliwat. Adios, minahal kong anak. Inday Amanda? Inday Amanda? Balhan dito sa igdaanan, Inday. Ay, nag-akbo umanggug ka sa lungon ni Ramon. Dinilang ko, Tinardo. Naroon ba matarong ang imong pagpahuay, Inday? Salamat, Tinardo. Dinilang ko. Ha? Ikaw ang may baho. Sige. Buka na itong kape sa nung bugas. Sensay mo ito sa kape sa nung bugas. Nanay Tarsila, nagdamgo lang ko nga puhi ka. Naakagihapon sud sa imong lungon. Apan ang akong kidamgo, tinuod. Tungod kay nagbakos ko sa 5 kagagmay linikit dinhi sa akong hawak. Mama Amanda. Oh, Tony. Damgo lang. Apan tinuod yun nga nagbakos na ko sa 5 ka kwadradong linikit. Nga hangtod karon, gipakos ko gihapon sa akong hawak. Gisusi sad nako ang 5 ka haligi ni anang pagkaugma. Nakita nako nga may kinautan. Unsay imong pangutana?
Pila ka adlaw gihayang akong mahalog akong apuan. Mama Amanda. Wa pa mauso ang embalsamado ni atong panahona. Busa, anang pagkaugma dayon, gilubong namo ang imong amahan ug ang imong apuhan. Si Matilde. Wa ko'y notisya bahin sa suod kong higala. Og gidungan namo og lubong ang akong bana og ang akong inahan. Nanay Tarsila! Namo! Way kausaban ang talan-aon gikan sa giusang haya nilang duha. Mausab giapon ang talan-aon sa dayong lubong nilang duha. Nagbalhin-balhin kog nga ab sud sa duha ka lungon nga itunod na sa kinautang yuta aron ilubong na ang minahal kong Ramon ug ang akong inahan. Ug kitabunan silang duha sa yuta. Gilubong na sila si Ramon ug Nanay Tarsila ni anang pagkagabi human sa pangadya. Amanda? Di, Nardo, Asa ka man? mulakaw. Asa man ka mula ka, Inday? Sa ilang Brihilda, Magon sa man ka dito? makikita ko ni Matilde. Wa kay kauban. Wa, ako rang usa. Unsa may mo tuyo ni Matilde? Wa pa ko mahibaw kung unsay akong tuyo. Wasad ko mahibaw kung unsay akong buhaton niya kung makita ko siya. Ngit-ngit ang bay. Huwag ibisang kamay hayat sa sud. Matilde! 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 Si Amanda ni! Ang suod mong higala! Gusto na kong magsulti ta, friend! Matilde! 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 Wa si Matilde. Wa yun si Matilde. Hinay-hinay nga napiko ko ang duha ko katuhod og napaluhod ko nga mihilak. Ni anak gyapong gabi una. Oy, Amanda. Oy, dali. Amanda, shoot. Down, oy. Nah, lingkod. Usa ba ka pa niya po na ka? Di mo kagikan. Amanda. Oh, asa ba ka? Ano may barong ka ba? Adto na ko. Papa Mimoy. Amanda, asa ba ka o Inday? Ego lang kong nakalingkod kadiyot. Wa gani manginit ang akong gilingkuran. May barog ko ug nanaog sabay sa akong ugangan. Dahil Amanda. Mayo, kayo may bayok dayon ka. Ay, nabala ka na kayo ko. Pero naghuwat lang yung ko ni mo din sa kaida. Kana, lingkod. Dito ka na sa bahay ni Brihilda?
Nakita mo sa mong suot na higala? Sa mga amiga? Nakita mo si Matilde? Ayaw ka bala ka. Dili ka magmingaw. Ubanan ka lang na ako din eh. Ay, ako lang yung suko-suko may baro ka man. Asa ka man? Hinday man da. Asa ka man, Hinday? Kapihin na kayo. Hinday! Asa ka? Milakaw ka na sad. Wa gihapon manginit ang akong gilingkuran. Mibalik ni sad kog barog. Nanaog sa among bahay. Og milakaw nga way tumong. Mingaw kaayo ang kadalanan. Mangliw og tingog ra sa iro mo'y mabati sa palibot. Didto ko musangko sa usa ka dapit. Sa paborito kaayo na kong dapit nga among suruyanan ni Ramon. Milingkod na sab ko. Apan. Bisag mag-unsa ko og pugong, mihilak gihapon ko. Mibarog na sad ko, og mibiya sa maong dapit. Asa man ko paingon ini, Ramon? Doon napaka ko'y lugar sa kalibutan. Ramon! Nanay Tarsila! May balik ko sa bahay. Naabtan paghihapon ako ang akong uyuan. Nagpaabot gihapon ako sa kayda sa bahay. Hangtod, nagibati ko ang kakapoy. Andam lang mo higdanan, Hinday Manda. Kitog na. Gusto na kong matog. Hinday! Hinday Manda! Hinday Manda! Hinday! Hinday! Tinardo? Ikaw sunalay. Na ang sepulturero ang tagbantay sa sementeryo. Nga naman. Gikahot ko no ang lubong ni Ramon. Unsa? Lungon na lang ko no ang nabilan. Wa na ko no patay lawas ni Ramon.